upright. So, ang gate sa mga babae kay gate 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Is it? Oh, no. Dili, basta magsugod na siya 23, wako kasag odyos tanan. So, kana diha, gate ko ano siya, 40, 39. So, arita diri sa kilid. So, magngita tag bisag gate 30. 27, 28, 29. So, kana gate 34. Nagkadool na ta. Kana gate 32. So, padayon ang yapon ta sunahan. So, kani nga mosque mo ni siya ang mosque na sa atong prophet Muhammad, Propeta Muhammad, peace be upon him. Pray ta dere aron makakuha ta og 1,000 hasana every prayer, pero kinahanglan na sa sulod sa mosque. So mao mga tumi. There you go, gate number 30. Asa to? Pwede na ta mosulod diha kay ingon ko mosulod ka diha, dool ra ka sa area, sa women's prayer area. So, muna siya ang gate 30, 29. Isulod na ta diya. So, this is the other side of the mosque. May earlier on kay ang likod sa mosque kanina ang atubangan. So the very middle gate is gate number 21. So see 20 and then 22. So this one is 21. Unya tuyo ka diri, that's the front bit. Mga hotel, daghang hotel. Unya shopping center. Okay. So ato ta sa shopping center. So later nigbalik na ako kay nagstay man ta sa Samsam Pullman Samsam Hotel. So sulod ko balik diha, pero I walk around towards the right side road. So lain nga destination. Okay, sulod ta sa Taiba Shopping Center. Kinsa tong gusto McDonald's, halal McDonald's. Order here.